Mga igsuon, mayong buntag sa tanan. Nining atong taas nga ebanghelyo nga kanunay nato gi dagnayan og prodigal son, makahatag gayud nato sa pagpamalandong sa sentro sa kasaulugan sa atong panahon karon sa Kwaresma. Ginaingon nga mas nindot kining maong sambingay o istorya ni Kristo, dili pagatawgon nga prodigal son, kundi pagatawgon nga prodigal father. Unsay binisaya sa prodigal, mausikon, no? Mausikon nga anak. Kung atong i-translate diha sa papa, mausikon nga papa. Unsa may giusikan sa papa niini? Kana siguro nga pagsabot nga giusikan niya ang iyang dignidad sa pagkaamahan, diin iyang gipakita nga naagayod kadtong mipatigbabaw kaniya nga gugma, kaluoy ngadto sa iyang anak. Kasagaran nga figure sa amahan diha sa pamilya, kanunay ning gi-describe ang mga amahan nga strong, principled, disciplinarian, authoritarian, nga diin dinhi makita ang mura o gitawag nato og iron fist. No? Puthaw nga kumo nga maoy magapurma sa mga kabataan diha sa panimalay. Opposite ngadto sa dagway kanunay sa inahan, nga ang inahan mautong malumo, no, heart ang gigamit, ang amahan huna-huna, prinsipyo, gugma ang gigamit, kaluoy ug pagsabot, mao kanunay ang dagway sa usa ka inahan. Gani tungod nining parable nini, daghan ang mga tawo nga mingon nga dili nato nalang tawgog Father ang Dios Amahan, ato na lang siyang tawgon og Inahan, Dios Inahan. Kay lagi labi na diha sa maong istorya, daw nagpatigbabaw ang iyang elemento o kinaiya, daw usa ka inahan kaysa amahan. But the parable is not about gender. The parable is about the compassion and the mercy of God. Nga tinuod makaingon kita nga ang kaluoy ug ang pasaylo sa amahan nagpungasi. Mao gyud na akong term kanunay sa Binisaya, no? Wala lang nag-awas-awas, kay nag-awas-awas, overflowing, nagpungasi gani, sobra pas awas, nag-tidal wave sa kagrabe ug kadako sa gugma ug sa compassion sa amahan. Nga wala niya tagday ang dignidad. Ginaingon mga kaigsuunan sa mga Hudyo nga kultura, ang pagdagan sa usa ka hamtong nga tao nga lalaki dili pwede imuon makawala sa imong dignidad, isip pagkalaki, isip pagka tao o pagkatao nga respetado. Ang pagdagan ginahimo na sa mga sulugoon. Pero kining amahan diri pagkakita lamang niya sa iyang anak nga niuli ni dagan. Ug wa lang kana nahitabo sa iyang pagdagan, kundili ang iya ganing pagbalik sa paghatag balik sa dignidad sa maong anak nga nagmausikon sa iyang mga katigayunan. Ug diha makita nato nga di ay ang mensahe sa Kwaresma kanunay dili nato kalimtan nga mahisentro diha sa kaluoy ug sa gugma sa Dios. Ngatong gamay pa ko, ang sentro sa akong pagsabot sa Kwaresma, silot. Mao na nga mangumpisal ka, no? Istugan nimo imong sala ngadto sa pari, o niya ang imong pagpuasa,
ang imong pag-abstensya, ang imong pagpugong sa kaugalingon, kinahanglan bayad og silot kini kay ikaw makasalanan. But remember, the focus of Lent is on the compassion and mercy of God, not on God's punishment to us. Nga gani gipakita kini ni Kristo nga sa kinatibuk-an ang 40 days nato mao'y preparation nato, intensive preparation for what? For the celebration of what we call Triduum. Unsa man ang Triduum? The Paschal Triduum nga atong sa ulugon karong Kwaresma, ang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw ni Kristo. Dili na siya Kwaresma, kundili kana siya espesyal nga kasaulugan. Kay mao nay lintunganay sa tanan nato nga pagsaulog diha sa Kwaresma. Mao kanindot mga kaigsunan nga unta no uban niining pagkamanggiluluyon o pagkamapasayloon sa Ginoo, we will not miss this opportunity. Kanindot diha sa ebanghelyo nga pagkaabot sa manghud ngadto gyud sa rock bottom of difficulties sa iyang kaugalingon, naka-realize siya sa usa ka nindot kaayo nga realidad nga diin nganong mag-antos man ko diri nga naaman didto ang tinuod gayud nga kinabuhi didto sa akong amahan, diin gani ang mga sulugoon nagsubra sa pagkaon. Grabe ang naabtan mga igsuon sa pag-describe sa manghud diha sa iyang pagkamakasalanan. Remember ang mga Hudyo ang pag-atiman og baboy, usa kadako nga kaulawan. Ngano kay ang baboy no dili pagakanon og hugaw siya. Mao nga kung atimanon nimo kining mga butanga, kining mga hayupa, mas hugaw ka pa kay kanila. Niabot siya sa maong ang sa kahugawan sa pag-describe ni ana. Apan ang kanindot nga siya naabot sa kaamguhan, wala lamang sa kahugawan. Ug ang iya nga gipadayag ngadto sa amahan, nindot nga kaamguhan nga iyang gitawag siya nga amahan tay. No? Usa ka pagtawag nga kanunay giawhag sa Dios kanato. Usa ka pagtawag nga gitudlo ni Jesus nato sa iyang pagampo, no? Giun sa ta pagtudlo, ingnan ninyo nini pagampo. Amahan namo. Amahan namo. Calling his father as father once again is realizing the compassion, the nature of being that father who is compassionate and merciful. Dayon human niya na iyang gihimo ang iyang confession. Unsa iyang confession? Tay, nakasala ako batok sa Dios o batok kanimo. Nindot nga mga pulong mga igsuon, nga di ay ang pagpakasala nato is not always separated but united in two things. In two nature, nga matagsala nato, dili lang nato ngadto sa atong isig katao, kundi dili ngadto usab sa Dios. The realization nga kinahanglan gyud di ay ta mo reconcile sa Dios o ngadto sa tao. Then human ni ana na ang yang gitawag nga contrition. Unsa ang contrition? I am no longer worthy. Dili na ako takos nga tawgon pa nimong anak. Kanindot sa iyang paghinulsol sa iyang mga sala. No? Paghinulsol sa iyang mga sala. Ug sa katapusan na ang iyang petisyon, no? Pangaliyo po.
treat me as one of your hired hands. Himuan na lang ako nga, usa sa imong mga ulipon, usa sa imong mga sulugoon, ayaw na ko tagda sa akong pagkaanak. Kini mga kaigsunan ang kanindot nga giya nato sa atong pagkumpisal. Ang pagkumpisal dili lang ang pagbatbat sa atong sala at tubangan sa pari nga representante sa atong Dios, pero na atong pagkaamgo, I am coming back to my Father. Nibalik ako sa akong amahan nga puno sa kaluoy ug sa pasaylo. Ug ang akong pagbalik, dili pagclaim, kundili ang pagkumpisal, pagyagyag sa akong mga kasalanan, sa akong pagkaubos diha sa katilingban, ug naa gayud ang contrition, ang pagbasol sa atong mga sala. Kini mga kaigsunan, unta atong pamalandungan. Kay usahay naana na biyata confession, no? Nya pag-abot atong confession, mura na lang siya washing machine, no? Hugaw nga sinina, butang sa washing machine, aron mahinlo, human, pagkauga, isuot, o buling-bulingan na pod. Nawala ang sense and spirit of confession, which is going back to be attached once again to the compassion of our God and to His mercy, and to see that this is a moment of my realization nga nagpalayo di ay ko sa Ginoo. Nindot nga diha sa mong istorya, sa primero, ang sentro sa pagtanaw sa anak, mahuyang kaugalingon. Tay, ihatag ka nako ang akong katigayunan, my right, ang akong inheritance, it is my right, ang pagtanaw sa kaugalingon nga iya ragyod. No? The selfishness, ang paglantaw nga, ang akong kaugalingon, ang akong kaayo, ang akong gusto lamang matuman. And this is what is sin about. No? Kini ang atong pagtanaw lamang sa atong kaugalingon ug ang atong pagtuman sa atong kagustuhan. Apan unsa ang conversion diha sa kaamguhan niya, ang gisentro niya karon dili na iyang kaugalingon, kundi ang amahan. Mubalik ako ngadto sa amahan. Ayaw na ako tagdatay nga imong anak, kundili imong usa ka sulugoon. Centering himself to the compassion and to the mercy of the Father. Mo ni mga kaigsunan nga, makaingon ko nga, yanong istorya ni Jesus, apan yayay kaayo ang pagtulunan alang kanimo ug kanako. Labi na nga naa kita sa panahon sa Kwaresma. To get in touch once again to the center of Lent, which is the mercy, compassion of our Father. Pagdawat nato sa Eucharistia karon, atong bation daw ni ang pagbalik ngadto sa atong Ginoo, ngadto kang Jesus, nga naghatag sa iyang kinabuhi sa makausapan nining Eucharistia, nga sama sa maong prodigal son. Kita moingon nga nakasala ako sa Dios ug nakasala ako kanimo. Pasaylua ako, Amahan, sa akong mga kasalanan. Amen.